I wish I could wake up with amnesia. I am Kate and naa ako'y boyfriend. John, iyahang name. I met him summer of 2015. Barkada siya sa akong barkada. Gwapo siya. Promise. Taas ug ilong then my dimples. Ni-graduate na siya as BS Ed. So mao to, exchange numbers me. Nagka-text-text, nagka-getting to know each other me. Until pag February 14, 2016, nagkakami. Okay ba ya amo ang relasyon? Sweet siya, then gentleman. Wa jud ko magmahay nga nagkakami. As in happy kay ko nga siya akong nauyab and I am wishing nga unta siya na. Mao to, mahibong man ko ba nga basta mag-date bitaw mi, mahunong siyag kalit. Parihas atong sa Santo Niño. Nagpa-picture ko sa Magellan's Cross. Nahibong ko na hunong lang siyag kalit. Ana ko, ngano ka? Muana ra siya, waoy. Unya sa sunod na pod sa Ayala Grass. Nagpa-picture ko ngadto. Mahunong na pod siya. Medyo na-bothered nako. Mauto nangutana ko na unsa siya. Muana ra siya nga wa Japon unya tipid kaayo siyag smile. Halos tagalaag na lang gani namo, maingon ana siya. Mauto pag first month namo, I sent him a very long message. Message nga happy kaayo ko and I expressed jud nga love jud kaayo nako siya. Nagpaabot ko sa reply. After 1 hour, naka-receive kog message gikan niya. Excited pa kaayo ko. Niya pag-open nako, happy first with a smile emoji. Nakaana ko, maura, wa man lay I love you or kiss emoji man lang. I felt bad pero wala na lang nako panumbalinga. Pagkaugmaana, gihatagan nako siya ring. Iyaha gisolob sa left ring finger. Diha ko nakabantay nga naa siya stainless nga ring at sa right ring finger. Ana ako hubuan na. Diha lang isulot ang ako ang gift nimo. Ana siya, ayaw lang, diri lang ni, di sa ninako ubuon. Nagwonder ko pero wala na lang nako panumbalinga. Magadtuan ko sa ilaha pero way mahitabo namo. Bisag gustuhon pa nako. Di man siya. Sige lang siyaghag nako hantod sa makatug ko. Naatoy one time nga nag-headset siya natulog. Gitan-aw nako iyaha iPad. Amnesia iyaha gipaminaw. As in, repeated jud. Maura sige paminaw niya. Mauto nakaana ko nga mauto iyaha favorite song. Pag April 17 na uli iyaha mama gikan States. Ana siya nga kuyog daw mi sa airport. Kay sugato namo iyahang mama para daw ipaila-ila ko. Sa dihang naa na mi sa may Mactan Bridge, ni text iyaha mama nga naa na daw sila SM. Paapason siya. Wa kahibaw iyang mama nga kuyog ko. Mauto, pag-abot namo sa SM na diretso mi sa usa ka restaurant kung asa ni kaon iyaha mama. Pag-abot namo, naay ka istorya girl iyaha mama. Pagkakita niya sa girl na hunong akong uyab, I can sense nga he felt uneasy. Mauto hasta ang girl na syakpud ba? Ana ang girl, naa di ay sila ma? Wa man ka mag-ingon? Ana pod iyaha mama, wa ko kay bo nga iyaha daydad iyahang uyab. Mauto, naintriga ko kinsa to siya. Maman good ang tawag niya sa mama ni John. As in, akong uyab wa jud mahimutang. Pareho silang duha, gaduko-duko. Nakabantay ko sa kamot ni girl.
Pariha silag singsing sa akong uyab. Kato bitawng stainless ring, mauto. Kusog na kaayo akong gut feel ba nga murag na ako'y wa mahibaw. After sa nahitabo, gihatod na ako siya sa amo. I asked him kinsa to siya. Ni-smile siya and kiss me unya na nanghid siya nga muuli na siya. Nadismay ako kay I left and answered. Pagkaugma ato ni duaw ko sa ilaha. Giwelcomean pud ko sa iyaha mama. Natug pa daw si John. Sudlon lang daw na ako sa kwarto. Pagsulod na ako sa kwarto, natug pa siya. Niduol ko sa iyang higdaanan ug nilingkod sa kilid niya. Na ako'y nalingkuran, nagkulob nga picture frame. Gitan-aw na ako. Ambot wa ko kasabot sa ako gibati ato, basta kalit lang gitulo akong luha ato. Ang naa sa picture frame kay siya og kadtong girl. Niring iyahang sipi, na ay nanawag. Unknown number. Akong gitubag, babayi. Ana siya. Kuya, naa mama? Niingon sad kog, kinsa ni? Ug mitubag siyang, si Dayan, ikaw. Niingon kong, uyab sa imong kuya. Niingon dayon siya, nga ate Shania, ikaw na? Nahunong ko, anak ko, di ko si Shania. Nangayo siyag sorry na ko unya ni Okaira ko. Manawag lang daw siyag balik, so mauto, gipawong niya og akong gikuha ang number sa iyahang sister. Nagsige na jud og tulo akong luha ato. I put the frame back to its place para dili niya mahalata nga nakakita ko. Nikawas ko og nag-CR. Didto ni hilak ko pero kana galing hilak nga walay sound. I fixed myself kay basin mahalata ba. Timing sad na nuktok si John. Pag-abli nako, misugat sa akong mata iyahang hubag nga mata. Murag naghilak jud siya gabi. Nihuot akong dughan. I held my tears back. Kinsa di ay iya gihilakan? Si Shania? It's really hard to pretend like you don't notice something's wrong. Pagkagabi, ana, nanawag ko sa iyahang manghod. I asked her to tell me everything and I found out nga manag-ex di ay si John ug Shania. They have been together for almost 7 years. They were a perfect couple daw. Nagkailahanay na daw ila family. She even told me their monthsary date. As in naghilak ko while naminaw sa iyang gipangsulti na ako. Daan ko palagi nga naadjud sila'y kaagi. Pagka May 1, Labor Day, niadto ko sa hilaha, then ni ana ko niya adto ko tulog. Ni okay lang pud siya. Ang ako adjud purpose, ngano adto ko matuog kay gusto ko makahibaw kung in love pa ba siyang Shania. Around 1 a.m. nakatog na siya. I opened his laptop. Ang picture sa user kay kaming duha. Mauto ako expectation kay ako ang name and password or ang monthsary date namo. Pero invalid man. I entered his birthday. Favorite song, pero huwa jud. Ambot lang pod unsay nasod sa kung nahuna nga itry ang name sa iyaha ex hasta ilaha monthsary date. Na-opened iyaha laptop. As in nagkurog na akong kamot ato. Nitanaw ko sa iyaha FB kay wa man malakaw. Tanaw ko sa album. Na ako'y nakita nga album. Akong pinangga. Naka only me ang privacy. Nitanaw ko unya nakita na ako dito kung unsa di ay sila ka-happy. Makita na ako sa pics nga malipayon kay siya. Lahi ra jud samo a pics. Ma-compare bitaw na ako nga mas happy sa pics nila kaysa namo.
na ay mga screenshot ato nga gisend niyang Shania. Mga monthsaries ug anniversaries message. Sige nag-agas akong luha samot nakakita akong pic nila nga pareho nilang gisulob ang couple ring nga until now sulob pa nilang duha. Kita kog pic na ngadto silag Santo Niño. Sa Ayala Grass sa pungko-pungko. Asin wa man di ay ko katunga sa mga memories nga ilang nahimo. Mao di ay mahunong siya. Naadtuan naman ay nila ang amoa na adtuan. Pag May 16, nakikita ko ni Shania. We talked about John. I asked her kung love pa niya si John, and then ana siya, kung moana akong oo, unsay bation nimo. Nahilom ko, nasakitan o kahilakon. Niingon dayon siya nga ay kabalaka, di na ako siya bawiun nimo. Naglikay naman ko. Niingon dayon ko nga mag-unsa manang kami pero ikaw naa sa iyang huna-huna. Nahunong siya. She asked me why daw nakaingon ko ato then nisulti ko sa nanotice nako. Nitulo iyahang luha pag ingon nako nga wa pa hubuan ni John ang singsing nila. Ana pod siya, wa sad niya hubua ang ring nila. I asked her unsay reason sa breakup nila. She said third party daw. Na busy na siya sa work then ay kairing-iring daw si John. I asked her kung naabay na hitabo sa katong babae ni John pero ana siya nga miana daw si John nga wa daw unya di siya motuo. Ingon ana jud daw ang mga lalaki. Basta na ay magbiga-biga, mopatol daw dayon. Ako agi-defend si John ato. I told Shania nga wa man gani ko niya hilabti nga 3 months na mi. Na speechless siya. I told her nga feeling nako na apay feelings akong uyab niya. Di siya motuo. I asked her kung makigbalik siya, dawato nimo. She said, ambot lang. Then she cried, and I cried also. I know nga lisod ni akong buhaton, pero I know I have to do this. I made a deal. Basta love pa siya ni John ug mas pilion siya, I'll set him free wholeheartedly. But if mas pilion ko ni John, bisag love pa niya si Shania, I'll take the risk to do everything para makalimtan niya si Shania. At first, di siya musugot pero kadugayan di sugot siya. I also told his sister about this, and she asked kung kaya ba nako. I said, kaya lagi ni nako. Mauto nga nagkita ming tulo. Ako, si Shania, og Dayan. Pagkita nilang duwa as in naggidaksanay sila. Close jud bitaw kaayo sila, nya ako, murag pakapin lang sa storya. Unya, after nila magkumustahay, we made a plan. Inig birthday daw sa ilahang yaya. 15 years nga nagsilbi sa ilaha maong birthdayhan jud. Nga in-invite ni Shania, then ako daw. Adto ko sa kwarto ni Dayan. Di daw pwede makabaw si John nga na ako adto. After namo magsabot, nagkikita si John nako. As usual, mangaon ni. Mananaog sini bisag way lami ang story. I cried silently sa sinihan kay I know pohon wa na siya sa akong kiliran. Until this August 6 lang, birthday na sa iyahang yaya. Nangadto mi San Fernando kay naaman daw ilaha province dito. Gikulbaan nako ato. Gikulbaan ako sa mga posibilidad nga mahitabo. Pag-abot namo sa ilahang balay, diretso dayon ko sa kwarto ni Dayan kay on the way na daw iyaha kuya, kuyog iyaha parents. Around 6:30 p.m. nagsugod na og celebrate sa birthday unya ako. Naaras kwarto.
hatdan lang og pagkaon. Naa na daw si Shania og nakakita na daw si Shania og John. Mas nisamot na akong luha. Mga 10 kapin sa gabi ana si Dayan naa daw sa ilaha sala sila Shania og John. Sila na lang daw duha. Kung natulog naman daw si Yaya, hasta iyaha mama o papa. I told Dayan nga gusto ko makadungog sa ilahang giistoryahan. Mauto, gitiksan si Shania nga manawag si Dayan pero di lang i-end ang call para makadungog mi. When Shania asked him love pa ko nimo, gipaminaw jud na kog tarong. Then he said, sobra. My tears started to fall ug usa na lang ako agi paabot nga pangutanan ni Shania. Then miana si Shania naa naman kay uyab. Di na ta pwede. Then he said, kaya na ko siyang biyaan para lang nimo. He begged para magbalik sila. I ended the call. Enough na to akong nadunggan. Puwerte jud na kong hilak an si Dayan ni comfort nako. I told her nga muuli nako pero she insisted nga ugma na daw kay alauna na kadlawon ug nangatug na lang ko sigig hinilak. Pagmata na ko pagbuntag kana ganing feeling nga wala na siya, nihilak na pud ko. Mga around 5 a.m. nilakaw na ko mintras natug pa si Shania and John. Adto natug si Shania sa kwarto ni John. Pisa na ako sa bus, nagsigi lang gihapon og tulo akong luha. Pagkagabi ana, August 7, 7:43 p.m. may text si John nako. Ana siya, pwede ba daw mi magsurya? Nakaingon ko nga mao na jud ni. Putlon na namo ni. Nagkita Miss Alaya. Nagstorya Miss Ayala Grass. Then mao ni amo a convo. Small talk ra jud. Na ako'y isulti. Ingon ko, saman. Niingon siyang, bahin nako. O gidugangang nako, og ni Shania? Nakaingon siya, og ha? Niingon dayon ko nga kay baw ko tanan man. I was there when you begged her to come back, and he was confused. Pero niingon ko nga I am giving you back to her. He held my hand. I know it'll be the last nga kuptan niya akong kamot. He said sorry. He said he tried but he really can't replace Shania in his mind and in his heart. I said nga nakasabot ko. He hugged me very tight and nihilak nako pag-ayo kay kaybaw ko ug maani wala na. Wala na ni tanan. He kissed my forehead and kissed my lips for the very last time. Then he said, thank you for giving me back to her. Thank you for letting me go. Sukad ato wa na mi communication. First pa jud kaayo na ako tanan sakit, pakaayo huna-hunaon. Nahimo ra kong instrument para magbalik sila. I fixed him in a way nga gibalik nako ang missing piece niya which is not me but Shania. Diri na lang ko kutob, salamat sa pagbasa sa kung maoy nga kaaki. Uta, ma-okay na ko. Now I know why siya maminaw og amnesia. Karon, I'm the one who's listening to it. Kate.